kaninyong tanan. Hello. Salamat sa ginoo. Sa tinood lang, karoon pa ko ini. Ang kaning mic ba? No. Ang pagbarog nila, kapila naman. Salamat sa Diyos sa inyong mga invitasyon kanako mga isuon. Unya kung uh, makahinomdom ta, dire ni matagat gud kanang uh, dire ko atong uh, niaging disyembre unya ang atong uh, uh, gipaambit atong pulong uh, bahin sa pasko pasko sa pagkatao ni Jesus. salamat sa Ginoo gibalik ko ninyo dire pasko sa pagkabanhaw Hallelujah. ah uh, Bago ta mag-istorya mga isuon, ato usang unahon ng atong pulong karong hapuna. O magpasalamat po ko later on. Atong ablihan mga isuon, na ano ba? Ang atong uh, sitas karon sa Juan Kapitulo 20, <coughs> versikulo 11, Kutob sa 18. Ano, aday adi dito. -ad Sige, magkuglingi. <coughs> <laughs> Pasaylo ako ninyo ha. <clears throat> kay mas mayong ta are kay aron di ta maignorante. <clears throat> Akong basahon mga igsuon, uh, mamalihog lang ko ninyo nga ta <clears throat> Salamat sa Ginoo. <clears throat> uh, magsugod ta bersikulo 11 apan si Apansi Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawa sa lugnganan, unya niyoko siya aron pagliili sa lugnganan. O nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti o naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito dap, dapit sa uluhan o ang usa dapit sa tiilan. Babay, besikulo 13. Nga naghilak ka man, <clears throat> sila nang utana kaniya si Maria mitubag ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo o wala ako mahibalo kon hain nila ibutang siya sa pagkahuman ni agsulti ni ini milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto apan wala siya makaila nga si Jesus diay kato. kadto bersikulo 15 babae. Nga nung naghila ka man, na si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita, nagtuo si Maria na siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw mo ay nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria, og si Maria mi atubang At kang Jesus ug miingon sa Hebreo Rabone nga sa ato pa magtutod yun. Versikulo 17, Unya giingnan siya ni Jesus, Ayaw ako gikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. At tuwa hinuon ang akong kaigsuunan, og suginli sila nga muadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan sa akong Diyos. Versikulo 18, Busa, Gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan na nakakita siya sa ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus. Magampo, tamang iso. Alangit nung amahan, nagpasalamat kami o oh Diyos karong hapuna, ginoo sa imong presensya o sa tanan, sa kahigayunan, ginoo o oh Diyos na imo kaming gitapok aron magselebrar sa imong adlaw nga pagkabanhaw. Salamat o Dios nga ikaw naggamit kanako, na Ginoo o Dios. Bisan wala koy angay o oh God. Nagaampo ako nga imo kong ubanan aron mahikap ang matag usa nga kasing-kasing Ginoo o Dios nga makadungog sa imong pulong nga ikaw mabayaw sa ilang kinabuhi og malakaw nila og ikinabuhi ang Kristo nga imong anak. Salamat o Dios karong hapuna kung unsa may makuha namo o ma makuha namo karong hapuna Ginoo o nga mga panalangin o God among ibalik ang tanan pinaagi sa among pagpasalamat pagampo pinaagi ni Kristo Hesus ng imong anak amen maglingkod ta mga igsuon salamat sa inyong mga <coughs> kaning uh, mga ligon nga hawak o ligon nga tuhod <coughs> Salamat o oh God. Thank you, Lord. Uh, sa tinood lang, ibalik na ako. Daghan ko angay ngay pa salamatan karong hapuna. Kaya nga ano, karoon ako nakabalik, naka-witness na sa usap nga nag-lead si Sis si Dr. Ramey of Peace and Worship. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Adili na pagdayeg niya. pagdayeg na sa atong ginoo, of course. Nagigamit siya. Kay dugay na nako, wa siya madungog unya ang iyang gipanulti ra baganiha mausad ang akong iwali karong karong hapon na kung naminaw mo sa iyang gisulti og naminaw mo sa mga awit karong hapon na uh, pwede na ko mo manaog dere og molingkod na ko okay nakaayo. wala na human na salamat sa Dios oy kana nga uh, nalipay ko nga uh, ang kanang mga gipanulti diri ganiha sa Manila Brad Arnold <coughs> ni ang atong paminawon karong hapon o uh, niya, salamat ko sa atong pastor, uh, sa in English, o <coughs> sa Binisaya, <coughs> sa inyong uh, uh, abot ni Salig, baka mo na ako. <coughs> salamat o Diyos. O uh, sa mga <coughs> mag-greet na lang ko online, kay first time sa ni. Hi. <coughs> uh, unta nga Ah... Uh, makasabot mo sa among uh, mga isulti diri karong hapon o niya salamat sa inyong pagpaminaw inaot unta nga ang grasya sa Ginoo magpuno-puno pa diha sa inyong kinabuhi thank you okay ah uh, historia unta ko bahin sa kamatayon no kay eh kaning kamatayon mao mangyud ang atong topic karong hapon <clears throat> Uh, <coughs> ambot kung nakadungog na ba mo nga ka nang nadang istorya bitaw nga ka nang namatay ko nung iyang asawa unya dili siya gusto ipanlubong didto kay basig karaan naman na di ba na ibagong istorya <coughs> ambot lang kung nakadungog mo kanang nai pilantropo ba <coughs> mag-asawa sila wa sila anak unya <coughs> nag-adapt sila Oktoloka ka lalaki. Gipa-eskwela nila. Ang tanim pilantropo, dat dato yun eh, mga kwartahan ni, eh, wa sila'y habi sa kinabuhi, kundi li manggasto sa ilang kwarta. Nindutang habi, no? <coughs> Unya, karon <coughs> kay kumo gusto sila nga, naasaw sila'y anak, gipa-eskwela nila ng tulo ka lalaki. Unsa'y mga kurso, <coughs> ang una, pare, <coughs> ang ikaduwa, abogado, ang ikatulo, doktor. <coughs> Salamat sa Diyos na ni sila. Pero, taning mag-asawa mga isuon. So ang pangyud niya, ang, ang kanang yun niya mag-adapt. Ang kaning babae. Ang babae ba? Ang asawa. Karon una man siya nga namatay. Pagkamatay niya mga isuon, so nabilin ang amahan. Ang kaning lalaki. Sa diha na nga hapit na sad siya mamatay, gitawag niyang tulo niya ka mga adapted na mga Ingon siya. <clears throat> mga anak, <clears throat> ako naman ang angkon ng mga bata, mga anak. Ugi pa eskwela ka mo. Karoon na nangahuma na mo. Naalang ko'y usang ayang niyo o ninyo. Yu. Hindi e kamatay na ako. Unsa man to. Unsa man na tay, ingon sa, unsa man na pa, ingon po sa pare o sa katong doktor. <clears throat> ingon siya nga. O dili man ko ingon nga ka na nga gusto nga naningil sa akong gigasto sa inyo, pero gusto lang nako na ako. nga sa akong kaning lugnanan, inig kamatay na ako. Isuksok ninyo dito sa akong uluhan, tagsa-tagsa mo, usa ka milyon na kwarta. Ingon ang pare, tay, mo ang gusto ni mong bayad na mo sa si imong pagpaiskwila na? Mo? dili man pero ang gusto lang nako na kay dili man guni nga ako gusto imo man yung inahan ang gusto ani eh. ako gusto lang ko nga madala nako na ingnon pa nila nga dili nako na ako, magasto ang mga kwarta nga gigastos nako na ako ninyo so to make the story short in english na kanang ingon siya nga kanang sige ato na lang sundon karon nagproblema ang pare mga igsuon kay ngano nang tayo kulit sa simbahan anya unsa may isa kwaniya alang alang pare raman siya living by faith one million so ang doktor murag <coughs> dili man siya siguro pa, during the pandemic dili kayo kwan ang iyahang kaning mga kinitaan labaw na gyud ang abogado pero ang abogado relax kayo mga igsoon <coughs> sa so, diha na nga gihaya <coughs> na ang ilang amahan Una ni Abot ang pare. Nagdala og kwarta, gisok sa uluhan sa Ikaduha ang doktor, nagsok sa diyo. Ikatulo ang abogado, sok-sok sa diyo. Pero nag ang tulo, ingon sa <coughs> pare. Dok, <coughs> atorne, <coughs> pasailo ako ninyo. Kay maoragad nyo, ang nakayanan ako, kay wa, nagpipilain. musulti lang kong tinuod ninyo. Wa pa sa kamilyo ng akong hatag. Mga ba, Padre? <coughs> Pila naman dyan. Sa 500 mil lang. 500,000. okay na na, oy. Ingon sa doktor. Ako mang gani, wa mong kabot. Kaya, wa kayo, kayo pasinti. 750 mil lang. 750,000. Nasuko ang abogado. Ingon siya. Kung man mong dua. Ikaw, doktor. <coughs> okay lang si Padre. Kaya pare, manak. Pero ikaw, doktor ka, ngano waman ni mo kikompleto? Siya, ngano man di atorne? Kompleto galingin mo ha? Kompleto oy! ingon e, lang pare, atorne, ano di man kayo baga nang mong gisok-sok sa ulohan sa akong amahan? Siya, why problema? <coughs> Post-date <and> check day <coughs> Seryoso ta <tamang>, mga <so. coughs> Kana nga istorya makatawa ta. <coughs> kay ngano? Base nang abogado na gunahuna sa dia. Kano sa ka mabanhaw ni magamit niya ang kwarta nga Amin ba? <coughs> ang pare nakasabot na gito. <coughs> Siguro. Bahala na kinintos mil lang, kaya nakasabot man siya. Sa iyang pagkapare, nagtuo siya. Nausa lang katawo sa tibuok kalibutan sa tibuok history ang nabanhaw. So dili siya ka Ang mensahe karong nga po na mga isuon, nagsugid ka nato kung unsay nahitabo sa unang adlaw sa pagkabanhaw. Serioso na ta, ha? dili na niya ni istorya. Adto ta sa atong gibasa. Atong tukion ang matagsitas sa pulong aron makaplagan nato ang mga maayong abutang nga makapaligon sa atong Kristohanon nga pagtuo. Mahimo natong na pangutan-on ang atong mga kaugalingon mga igsoon og tulo ka importante nga pangutana. Unsa mana mga igsoon? Una, tinuod bagyod nga nabanhaw si Kristo? Okay, naan na di ay. <clears throat> Ikadua, kinahanglan bagyod nga mabanhaw si Kristo? Ikatulo nga pangutan ng mga isuon, unsa may mahitabo kung kita dili motuo sa iyang Okay, tinuod ba yun? Nga nabanhaw si Kristo? Kinahanglan ba yun? Nga mabanhaw si Kristo? Unsay may tabo, unsay mga consequences ba? Kung wala mabanhaw si Kristo. Ang nantabitaw mo, kung naminaw lang mo sa gisulti ni Sister Megan, ganyan, wala na, humana ni Waliha. <clears throat> Salamat sa Diyos. Wala yun may mag-istorya. <clears throat> lang sa siguro sa ginoo nga, isulti ni kay aron mausab unya sa pulong aron masabtan yun nato amen ba okay karon mga igsuon si Maria Magdalena Maria Magdalena mga igsuon ha kay basi niya laen nga Maria ng inyong isugat dito sa Binglanilla sa tinuod lang maumana asya ang kaning selebrasyon na kada mahal nga adlaw sugat capital of the Philippines. Pero sa tinuod lang, dili na si Maria nga inahan ni Jesus. Si Maria Magdalena Mahibawa na. Mahibaw nato later on sa pagtiwas nato na paghuman paghuma nato aning pulunga. Si Maria Magdalena pareho ni Juan o ni Pedro mga igsuon. Wala nakasabot sa pulong sa ginoo. Nga naman. Kay nga naman. Basahon nato ah. Versikulo 11. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawa sa lubnganan, unya miyoko siya aron pagliili sa lubnganan. Ang istorya ingon unani mga Diyod so kani sila sa buntag pa, nagdani silag mga para maimbalsa imbalsam, im, imbalsar or imbalsamo ang lawas ni Kristo. Ang ilang ipang, daka ng mga buwak para muhumot ang lawas, ang patayang lawas ni Kristo. So dito ni sila. Sa ubang uh, sitas, sa book of Matthew, sa Mateo, gisulti dito nga kuyog sila sa mga babae. Mausad ang gisulti sa Marcos, Sama sa Lucas, pero diri sa Juan, ang gisulti lang si Mary Magdalene lang, Maria Magdalena lang, ang nagpabilin dito. Kaya sa uban nga mga translations, puyog yun niya ang ubang babae. So, unsay na itabo, si Juan o si Pedro, sa pagkahibaw nila, nga wala na isulod ang lugnana ni Kristo, sa iyang patay nga lawas nang mauli ni sila mga igsoon. Unya nagpabilin si Mary Magdalene dito sa Lubnano. Unya gisulti diri. Unya miyoko siya aron paglili sa lubnganan. If you will imagine mga igsoon, ato lang i-picture samtang gahilak si Magdalena. Unya naa diha ang lubnganan ni Kristo. Na puno na siya og luha nagsigig hilak kunyo magsigig tan-aw dito tinuod ba gyud nga wala nang lawas murag di siya katoo mga igsuon nalisang siya kung sa in English pa perplex. kuyawa <clears throat> no so Duha sa kay, Nga sa kasabot. Na, Ngano nawagtang man ang lawa sa iyang Ginoo, sa iyang master, sa iyang magtutudlo, sa iyang teacher, no? O basen da kadungog sila wala mo tapila Kapila naman ni sultian gisultian mga igsuon. Amen ba? Giingnan na sila nga mabanhaw ko. Makita na nato sa mga pipila kasitas o niya, no? ang iyang pagkalisang o grabe nga pagkasubo, punan pa sa iyang pagtuo nga gikawat ang patayng lawas ni Kristo, nagpakita kini eh, nga wala yun siya magunahuna sa posibilidad nga mabanhaw ang kinuong ni Kristo. Hallelujah. Wala yun. Makaingon yun sa atong mga kaugalingon ba? Ang kaning mga apostoles, ang kaning mga disipulo, o kaning mga tinunan nga nagsigig kuyog-kuyog ni Kristo sa tibuok tulo tuig sa iyahang pagkamisyonari diri sa kalibutan, wala yun sila mo too nga mabanhaw diya si Jesus. Unsa sa pakahaakita, nga wala yun tayo ego na tamaminaw kada Domingo. Kanya yeah, di pa gyud ta mobasa sa Biblia. <coughs> Musalig lang ta sa online. Ni <coughs> padayon ta. <coughs> sa karaang tipan <coughs> o sa daang kasabutan sa in English pa Old Testament. <coughs> Gisaad na sa Dios nga ang matinud-anon dili niya itugyan sa kalibutan sa mga patay. Kung basahong nato ang Salmo, this is size Thank you. <clears throat> Giingon si David, kay panalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon, nag-alagad ako kanimo nga matinud-anon busa. Dili ko nimo itugyan ngadto tukal sa kalibutan sa mga patay. Tanus aman ni gisulat ni David mga igsuon. This was done, this was written, gisulat ni niya sa panahon pa sa daang kasaputan, Old Testament. So meaning, ang katong sultipod sa ato o ganiha, gibasa sa ato sa praise and worship group dire sa Isiyas, Kapitulo 53, maugi hapon, na prophesy na ni, na tagna na ni, nga si Hisokristo, muantos, mamatay, o babanhaw. Gitagna na daan ang pagkabanhaw ni Jesus sa daang kasabutan pa lamang. Gisulti po ni ni Lucas, mga igsoon, na ang misiyas mo antos, mamatay o mabanhaw sa ikatulo kaadlaw. Ingon siya diri sa versikulo 44 sa Lucas 24, kutob sa 47, niingon siya kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod tanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. So sa ato pa mga isuon, nasulti na ni, panahon pa sa Old Testament. Panahon pa nila Moises. Dili lamang ni Isiyas sa salmo sad, no? o sa mga ubang mga propeta. Unya niingon pa siya dire sa 40 47 kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod so sa Jerusalem. Sa ato pa ang kanindi ay pagsibya sa pulong sa kaluwasan, dili ni siya mahimo, dili ni siya malayon, kung dili mabanhaw ang ginoo. Amen ba? So nakita na nato, no? Nakita na nato, hinahinay nga, nga nung kinahanglan nga mabanhaw si Kristo. O tinuod ba <laughs> Bisan siya mismo, mga igsoon, ang atong ginoong Hesus Kristo, iya ng gitag na daan ang iyang pagkabanhaw. Makita nato ni sa Juan, versikulo 2. Uh, kapitulo 2, versikulo 19. John chapter 2, verse 19. Katong niingon nga, Si Jesus mitubag, gubanin niyo kining maong templo, og tukuron ko kini pag-usab sa sulun, sa tulo ka adlaw. Ang pasabot niya nga templo mga igsuon, nakasabot naman ta, nakahibaw man ta nga ang templo nga gipasabot ni Kristo dire, ang iyang lawas. Giing na niya nga ni ang iyang templo kay Tukoro ni Napo sa tulo ka adlaw. Nang, Nangutana na sila ang iyang mga apostoles, kay nahibulong sila sa mga pulong ni Kristo. Mabasa gapon nato ni siya sa Marcos 9.31. Dili na kinahanglan iflas. Iflas lang ang mga verses. 8.31 of the book of Mark. Luke 9.22. Lucas 9.22. O Mateo 16.20. Kutob sa 21. Mismo si Jesus ni Ingon. O nisulti siya sa iyang pagkabanhaw apan unsay na hitabo mga igsoon wala sila motuo. Nakita nato ni og mabasa sa Lucas 9:44 45 og Mateo 16:22 Kini gyud sa 16:22 sa Mateo Mamalihog lang ta <clears throat> Nakahinomdom ba mo ani mga igsoon nga katong gi may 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 ba na rebuke sa Bisaya ha gi badlong badlong ni Pedro ang Ginoong Kristo niingon siya nga dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo so sa in English pa this will never happen to you lord yamay lang sad pod kay gibasa nato diri sa Biblia, gisulti na ni Pedro dili sa tubangan sa tanan. Gikuha niya ang Ginoong Kristo, gidala niya sa daplin o giingnan nga dili niya sa mahitabo kanina. Pero giingnan pagyapon sa ni Kristo Hesus. Pahawa niya sa tanas. Inya kung hinumdumo nato mga isuon, bag-o pa lang to na si Pedro. Diha dapita nga, diha dapita nga ka ng, kung sa eksena pa pa, sa pelikula pa. Bago lang, kay nangutana siya, kinsamang mangko, para nimo. Pedro, anak ni Jonah. <clears throat> di ba? Niingon siya nga, ikaw ang misiyas, ang manluluwas, anak sa Dios Blessed are you, Peter, son of Jonah. Sa pila lang kasitas, giingnan siya, pahawa diha satanas. tanas. Murag makahinom dom sa sa atong mga panghitabo. Ingon ana pud ta mga isuon. Nagwali ta karon. Unya taud taud sa tanas na ta. Salamat lang gyud sa grasya sa Ginoo mga igsuon. Makita nato diri mga igsuon kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. Amen. Kay bawo naman ta nga niingon sa Juan 1:1 nga ang pulong kani ato pa naana, Unya ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa ato pa ang pulong ug ang Dios usara. Unya sa Hoseas sa in English pa na Hosea, ano? Oh, Quatro size, ingon siya, mga laglag -lag ang akong mga katawan kay tungod wa ko nila ila. Pero in English translation, ingon nga, kaning, my people will be destroyed because of lack of knowledge. Kaya nga naman, wala man ta kay Baogod. Kinanglan, ta. <laughs> Doon na lang kumusulti, diri o ka ng mga side ko stories kay malangay niya ta. Niya <coughs> may ngon niya mo nga nangampanya <coughs> ron ko. lang ang <sabu>. atong ikampanya diri mga igsuon ang atong Dios <coughs> nga si Kristo Jesus. Amen ba? Dili na ta kinahanglan mangampanya pa bisag ato pang kaugalingon sakto na. okay. Ang pagpakita sa duwa ka anghel sa bersikulo 12 mga igsuon apan usa lamang siyas sa Mateo 28:23 o sa Marcos 16:5. Sa Marcos 16:5 o sa Mateo, giingon nila nga usa lang ang anghel. Pero sa Lucas o sa Juan, duha. Kasi may tuuhan na itong mga Di Dili na siya importante. Basta naay ay anghel. Pero hinumdumon ba nato, nato nga <clears throat> kanira bang uh, Mateo gi-introduce ni si Kristo Hesus bilang hari o niya diri sa Marcos gi si Kristo Hesus bilang tao pero sa Lucas o sa Juan gi-introduce ang atong Ginoong Hesus Kristo nga Ginoo ug manlulugi I'm not saying, wa mo ingon, nga mo mo sa Lucas o sa Juan. Pero kay komo ang atong sitas gikuha sa Juan, <coughs> dirita. <coughs> Unsa may pagpasabot ani, ang katuyuan diri ni Juan, nga nung iyang gisulte, <coughs> Ang tungod sa presensya sa mga anghel, aron ipamatuod nga wala kawata ang lawas ni Kristo. Na by sense? tinod. Kaya kung gikawat pa ang lawas, patay ang lawas ni Kristo, ang katun-on katun-untang mga tao nga nakita dito nga mga anghel, kung sila pa ang mga kawatan, wala unta na sila diha. Na, naamay, naabay kawatan nga ka ng pagkuhuman niya kawat, magpakita pa nimo. naa Naaman dito. Diba? Ikaduha mga igsoon, Ah, uh, kung pananglitan gikawat gyud ang patayng lawas ni Kristo, naagoy na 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 yung mga tao dito nagbantay, naagoy mga na na anghel na naglingko na dito pa sa tiilan o sa ulohan, sa iyang lugganan. So, makita na ito diri di, di, di mga iksoon nga milagro gyud ang nahitabo. Pinaagi yun sa gahum sa ginoo, mga igsoon. Maupod ni siya ang makapamatuod, nga bakak ang mga gipalakaw nga istorya sa mga parisiyo o gudyo. Aron makover up or aron matabunan ba ang tinuod nga nahitabo. Makita nato ni siya mga igsoon, sa Mateo 28, versikulo 11, kutob sa 15. Gikawat ang lawas ni Kristo. Maunay, kanang uh, istorya, ang nagipalakaw sa mga parisiyo. In fact, nang bayad pa sila kwarta sa mga pipila nga mga disipulo mismo para ipalakaw sa mga hudiyo. Hangtod karon ron, ilagyo ng pagtuo na ang lawas ni Kristo, wala mabanhaw. Gitawat niya. Gitago ni sa si mga disipulo. Aron ipakita nga ni-resurrect si Christ. Na eh, sa kasulatan mga egsoon. Apan, unsa may gisulte, Juan 2.19, Gub a ninyo kining maong templo akong osbon. ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulokadlo It's a simply a display of the power of God. Iya lang yung ipakita ang iyang gahong. Iya lang yung ipakita ang iyang pagkadiyos. Mga egsoon. So sa versikulo 14, ang pulong miingon na si Magdalena wala makaila sa tang Jesus. Unsa may mga posible mga igsuon nga rason? O lagmit nga rason nganong wala makaila si Maria ni Jesus? Una, tungod sa grabe nga luha na tabunan ang iyang pananaw. Kasi, mga itoon, di ba? Grabe nga kasubo o kalisang, wala na niya mailhi si Jesus Christ. Mihanap ang iyang pananaw o wala siya magdahom nga makakita siya ni Ginoong Iso Kristo. In the first place, wag siya, wag siya magdahom. Okay. In English pa, they were not anticipating. Amen ba? Walay wala nila huwat yun. Wala yun ni lagi expect No? Mawag yun ang tinuod. Mauna nga wag yun sa makaila. O basin po ang iyang duman nga hulagway ni Kristo, mao ang bunog, samaran, o naangol nga alawas. Mauna ang itawag nato nga ang diferensya sa physical nga lawas o sa langit nun nga lawas. Ang last man nga pagkakita niya ni Kristo dito sa krus o bago pagilansang si Kristo sa krus napuno na sa dugo, napuno sa samad. napunan pa sa katong mga nag-agas-agas ka dugo diri niya at hihingod atong mga tunok ng higing pang butang diri sa iyang ulo. Dili na yun niya ma-recognize si Jesus Christ. Di manggani na nato ma-recognize ang atong mga amigo o amiga kung medyo ni increase gamay o timbang <clears throat> o di gani muraga niniwang. Di ba? We brad, we sis. Huwag nagyud ko ka ilan mo. Ha? Huwag <laughs> ana ba? Punan pa kaha nga imong i-differentiate ang physical, kuntang ang natural nga lawa sa tao. Paminaw mo, kayentanan kita, maabot ang panahon. Gikan sa pagkatuog nato. Hinumduman ni mga egsoon, niingon ang usa ka pastor nga nadungog nako. og ni niingon sa't ang kasulatan, nga dili ta mga matay, mga egsoon. Para ka to, mga tuog lang ta. We will be asleep. Mauna nga, pag-practice na mo, karun palang pangatog na mo. Okay? So mauna siya nga makita na to ang diferensya sa physical o natural, I mean nga, o langit noon nga lawas. The difference between the physical body and a glorious one. Hallelujah. So dito siya nga, wala niya ma-recognize, wala niya mailhi ang ginoong Heso Kristo. O, oh, pwede sad, pareho sa katong mga disipulo, nga nang lakaw pa sa Imayos. Wala po nagpaila ang ginoo kay Maria. No? Tanang so, ditawag nato nga labaw sa kinaiyahan. Supernatural. Yes, why not? Pwede, nga nung di man. Diyos good siya. Ginoo good siya. Pwede na niya mahimo. Oy. Pwede man niya ipagahi ang imong kasing-kasing. Aron kay, aron dili na good ka. Muto Apanbisan unsa pa ang rason nga nung wala siya kailan ni Jesus, pagkadungog lang sa iyang alan, nakaila dayon siya sa ginoo. Hallelujah. Muna ni makita na nato sa next nga verse. Palihog lang ko. <clears throat> Kani, si Jesus miingon kaniya, Maria, o si Maria may atubang kang Hesus, o miingon sa Hebreo, Rabone. Na sa ato pa magtutudlo. Makahinomdom ta mga igsuon sa gisulti sa atong ginoo sa Juan 10.27. 27. Unsa may gisulti niya? Ingon siya, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog nakaila ako kanila o sila nagsunod. Hallelujah. Tinuod yun na si Maria Magdalena, karnero siya sa atong ginoo. Mauna kita, kinahanglan sa Diyod, maminaw ta sa atong ginoo. Kay usahay raba, murag dili mao ang atong napaminawan. So, ang ayan lang yun, nga ilho nato ang tawag sa Ginoo. Anyway, mailhan man gyud nato kay tungod sa atong relasyon niya. Ngano kaha nga si Jesus nagpakita una kay Maria Magdalena? Dili ba kaha nga gusto lang sa atong Ginoo ang magpakita niya ni magpakita niya ang iyang grasya o gugma sa katong sa katong mga dunay kaagi nga puno sa kangit-ngit. Amen. Pareho sad sa mga istorya o testimonya sa atong mga laluwas nga mga igsuon diha sa pagtuo. Di ba? We have a lot of brothers and brethren nga ang ilang testimony pertinga biha tayo. Kaya kung if we will recall ang atong tukion usab nga kanisi magdalena mga igsuon pila ka demonyo ang nigawas ani niya pila gani ito <clears throat> so ang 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 number ba ani number po sa Ginoo oh, pito o oh, siete seven gbiha no magkuan gyud magtakdo gyud sigi ba <clears throat> Okay. <clears throat> Unya, nagpakita si Jesus Kristo kang Maria, pero dili lang si Maria. Ang nabanhaw nga si Jesus nagpakita po di lang Pedro o Juan later on. Sa ubang mga tinunan, kay Tomas nga nagduha-duha, the doubting Thomas. Kay Santiago, si James, o sa mga li lima kagatos pa ka mga kaigsunan sa makausa nga higayon. In one time, wala magpakita ang ginoo sa mga dili magtotoo. Ngano ka ha, mga igsuon? Puro man kini mga magtotoo ang gipakitaan sa atong ginoo. Wala gay mention diri sa Biblia mga igsuon nga nagpakita si Kristo Jesus nga nabanhaw siya sa mga dili magtotoo. Makahinomdom lang ta sa giingon dito sa Lucas. Palihog ta ko no? Lucas 16, 31. Tong istorya sa Lazarus og Richman nga niingon si Abraham nga bisan pa sultian sa mga propita ang mga kaigsuunan niya dito. Na amang gani na banhaw. Wala amang gani mo to. Amen. I Mao no, na siguro ang reason. Ang rason nganong si Kristo Hesus wala gyud magpakita sa mga dili magtotoo. Padayon ta mga igsuon. So balik ta dito sa Osaka, mga rason nganong wala makaila si Maria ni Kristo. Kay tungod ang nabanhaw nga lawas ni Kristo lahi na sa natural niyang lawas. Makita nato ni siyang mga igsuon 1 Corinto 15:42. In niini ini ang mahitabo sa panahon nga banhawo na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. From a perishable to an imperishable one. Amen. So dili na kita madunot ang kanang atong mga uwat diha, ang atong mga wrinkles o ang kanang ato mga bali, pungkol, unsa pa diha, wala na na. Perfect body na. Hallelujah. Campus figure tabalik. balik. Hallelujah. Onya ang pagkabanhaw ni Kristo, mukatap kini. Og mo garantiya nga ang tanan nga giluwas niya, mabanaw. Amen. 1.14.19, mga igsoon. O kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Ato nang gikanta Ato nang ganiha? gani ha? Karong ko nakadungog sa translation sa binisaya. Atong kan -awita. Hallelujah taga e eh, kopya ninyo in tao na to ha <clears throat> nindu ta <ato>, eh <clears throat> ha om God. <clears throat> unya nga man mga igsuon kay si Kristo matod pa sa atong pulong is the first fruit mga igsuon una siya nga pruta sa pagkabanaw ingon ana ang balaod sa Ginoo unahon sa si Kristo isunod kita pero dili pa kita ang katong mga nangahanaw pa kani ato. Kaya musunod na lang kita. Pero ang uban nato dili na, di na makaagi o kamatayon. Hallelujah! Pakpaka natong ginoo, mga Dili na makaagi o kamatayon. Kapila na, na ako, nagisulti sa ako mga pasyente, giludaan lang ko. Wala naman tayo laing hoop ngayatag nila. Unsa man diay? ay. Amen ba? sa may atong mga paglaong mga may hatag pa nila. Kung dili sila nato patuohon ng sa umaabot na panahon, mubangon kita, mubanhaw kita, kay patulugon lang kita. Amen ba? Salamat sa Diyos. Padaayon ta. <clears throat> Unya, sa duha kaulahing mga sitas, hapit na tamahuman mga isoon, si Jesus ni Sulti sa pagsaka niya sa langit o pagbalik niya sa amahan. Nagpasabot kini sa pagpadala niya sa Espiritu Santo. Ang magtatabang. Sa ato pa mga isuon, kung dili mabanhaw si Kristo, dili gid siya makasaka balik sa langit. Kung dili siya makasaka sa langit, dili sa niya mapada ang Holy Spirit. Ang Espiritu Santo. Pagkanindot, no? O <coughs> Gano man, gano kinahanglan man na mapadala niya Espiritu Santo kay aron dili kita masubo tan awa ra gud ni si kuano, si Maria bersikulo 17 unya giingnan siya ni Hesus ayaw ako gikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan sa ubang translation mga igsuon sa in English Mary Magdalene was literally clinging to Jesus. Mura bag, nahatlok siya ba nga, mawagtang ugusab. Wa na gud siya kaila promiro. Wa na gud dito sa lugnanan. Unya nagpakita na niya, wa pa siya kaila. Kung pagkakita niya nga, si Kristo Jesus di ay, di na siya mubuhi mga egsoon. Una ang sinario nga, angay na ito, nag-i-picture ba? Nga, unsa na lang ka, mauna nga, nagpasaling ang atong ginoong Hesus so Kristo na inigsaka niya sa langit, magpada siya o magtatabang. na ang Holy Spirit. O, gitawag po niya ang iyang mga disipulo, mga kaigsoonan. Hallelujah. Dili na kita mga ulipon, mga igsoon. We are not servants anymore. We are not slaves anymore. We have been befriended by our Lord. Amigo, amiga na taniya. Ang tawagod ka igsuonan, mga igsuonon, mga igsuon. Dili na kita mga ulipon, igsuon na kita ni Kristo. O anak na kita sa ginoo. Hallelujah. Atong pakpakan ng ginoo. Laliman oh. ka, Di na mo mga ambisyon kung kinsa pang politiko di ang anakon mo, ha? <clears throat> Naanatay katungod nga makasampit o amahan na mo. Hallelujah. Juan 8, 14, 17. No? we are We are co-heirs with Jesus Christ. Tato pa, igsuo na to siya. Dili na siya, papa. <clears throat> Iksuo na to siya. Hallelujah. Balik ta sa tulo ka mga pangutan na ganiha mga iksuon. Huwag mahuman na ta. Tinood <laughs> ba gyod? Nga nabanhaw si Kristo? <clears throat> Unsa ito bag mga iksuon? Oo. oo. <laughs> Kaya nasulat man sa pulong sa ginoo. Amen ba? Nasulat man. No quarrel about that. <clears throat> Oo, kay gipakita man niya ang iyang gahom o ang iyang pagkadiyos. Wala siya kawata mga iso. Wala, wa, there's, no, there's no robbery. Wala. <clears throat> there's no even plastic. <clears> robbery. <throat> <clears throat> I'm sorry. <clears throat> Oo, kay daghan kayo kaayo og testigo di lang si Maria Magdalena Karon mga igsuon luwas ni Maria Magdalena o kato mga gis, gisulti na ganiha mga apostoles hasta si Pablo dito sa paglakaw niya sa Damascus nagpakita niya ang buhi nga Dios o sa pipila ka nato, o tanan ka nato, nga ni Adire, na sinate ninyo ang presensya sa Ginoo. Ang buhi nga Diyos sa inyong kinabuhi. Amen ba? Ang kanang mga wala kang makasabot o mga nag-BIB ay nato o mga nagkatawa, alang-alang, wala man niya man may experience. Yung na, na, yun na siya. Wala man sila katilaw sa kalami. Taste and see. Amen ba? <clears throat> Kinahanglan ba nga mabanhaw si Kristo? Kinahanglan mga igsoon. Kay nga man. Una, oo, oh, oh, aron kita nga anaa kaniya. Mabanhaw po. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Ikaduha. Oo, oh, oh, aron mapadala niya ang iyang gisaad na Espiritu Santo ang magtatabang. Mauna ang magpaligon ka nato. Mauna ang mawa ang atong kasubo. Mawa ang atong kaluya. Mawa ang atong kaguol. Labaw sa tanan. <coughs> Dili ta magpakasala kung maminaw ta sa Espiritu Santo. Amen ba? Oo, oh, aron kita mahimong mga anak sa ginoo o madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Diyos uban kang Kristo. We are co-heirs with Christ. So kinahanglan yun nga mabanhaw si Kristo Jesus. O kang ikaupat mga igsoon, aron ang kaluwasan mapaambit o mawali sa tibuok kalibutan. Karon mga igsoon, sa last nato nga pangutana, unsa may mahitabo kundili tamotoo sa iyang pagkabanhaw. Mauni ang gisugid ganiha. Pagsugod pa lang sa praise and worship. Salamat sa ginoo. Laliman kag sinugdanan to niya, tapuso na ko. Maayo yun ang ginoo, no? Pagkanindot yun sa ginoo, mga igsoon. Si Apostol Pablo, gisulti niya sa simbahan sa Korinto, nga dunay mga unom kamahitabo kung ang, talo, ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus, wala agyon. May tabo. O dili tamotoo sa resurrection. Una, mahulog nga kawang lamang ang pagwali na itungod ni Cristo. Palihog ko no Iflas ko, ko no ang 1 Corinthians chapter 4. I mean chapter 2 verse 4. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Niingon diri mga eksuon ang akong pagpanudlo o pagwali dili pinaagi sa madani madanihong mga pulong o sa tawhanong kaalam kundi li pinaagi sa pagpasundayag sa dahom sa Espiritu Santo. Hallelujah. Mahulog nga kawang lamang ang pagwali na hitungod ni Kristo. Ang kanang mga pagsulti-sulti na ako, dere, mo nga. Ay, nag-review gina siya, nagtuon gina siya. Hindi, ba ya? Hindi po baan ko. Grasya ng Diyos sa Ginoo, mga iso. So Tuwayin ninyo, kamupod. Aron masinati ninyo ang power sa Holy Spirit. Amen ba? Sunod pa sa Ikaduha, walay pulos ang atong pagtuo, mga egsoon. Wala agay pulos. Unya, ikatulo, ang tanang testigo o magwawali, mga bakakon. Wala agayon. Maunin siya ang may tabo kung ang, ang pagkabanhaw ni Kristo dili tinuod. 1 Thessalonians chapter 4 verse 14 Kita nagtuo nga si Jesus na matay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon o dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. So walay pulos ang atong pagtuo. Kung wala mabanhaw si Hesus mga iso. Unya maingon sa ta ang mga nakakita niya mga bakakon. Actually mga igsuon, kung wala mabanhaw ang atong Hesus Kristo nga Ginoong Hesus Kristo. Aw. nagpakamatay man sa kanato mga igsuon. Eh. Amen ba? Apa ah, pareho lang so siya atong mga heroes nato ug mga martir nga nagpakamatay po sa atong nasod. Pero wala sila mabanhaw. Amen. Ang atong ginong sa so Kristo na banhaw man. So, dili lang sa hero. Dili lang po siya martir. Manuluwas siya. Savior siya. Hallelujah. Ang ikaupat, mga egsoon, nga consequence, walay maluwas sa iyang sala. Actually, mga igsuon, ang pagkamatay ni Kristo Jesus sa cross, mauna to ang atong mga sala, gidala niya. Nguingon nga, alang na ang kamatayo ni Kristo Jesus, alang sa kapasailuan sa atong mga sala. Pero kutobra dito, kinahanglan mabanlaw siya, mga igsuon. Kaya nga no, aron ang iyang sakripisyo na gihimo diya sa cross o namatay siya, madawat sa Diyos Amahan. That is the justification of our sins, mga son. Mauna siya ang makapad, makadala na to, nga kita mahimong matarong. gipasaylo na bitaw ta sa atong mga sala, pero on sa may sunod, kinangalan mula kauta nga matarong. Mauna na siya why nga nung namatay si Jesus, ug mabanhaw. Kinahanglan mabanhaw gid siya. Kinahanglan magsumpay gina siya. Kay kung namatay lang siya, wala ang pagkabanhaw. Napasaylo bitaw ta sa atong mga sala. Pero ang question, magpabilin ba ta nga matarong sa mata sa Dios Ama? Amen. So mauna siya justification mga igsoon. Number five, ang tanang nangamatay ng na mga magtotoo na nga laglag. Dili naman sila, Dili naman sila mubanhausan kung wala ang pagkabanhaw ni Kristo. Huwag ang noon mga egsoon. Ang mga kristohanon maoy kamakaluluoy sa tibuok. Nga no man, kanilang daan <coughs> na ay makakita aning online ako karon mga isoon. Katao ang yug ko. <coughs> Luwi ka ayo. What I'm trying to say, ang unsay akong ipasabot, kita ng mga magtotoo, kita ng mga kristohano. We are spectacles between men and angels. Matod pa, sa 1 Korinto 4.9 ingon e si Pablo spectacles ta nang ta gihimo tag nabuang ta sa atong gigunitan ng pagtuo labaw na kung wala yun mabanao si Kristo mauna ang gigunita nato nga pruweba sa atong pagtuo aron dili ta mahimong makaluluoy mga igsoon kay in the end the victory is ours. Ingon pa sa Korinto 15, 55. Where is your death? Where is your sting? Asa ang imong la? Wala na tay kamatayon, mga igsoon. Mauna ang wala masabti sa kadaghan. Salamat sa Dios nga nabanhaw siya. O gi-celebrate nato karong adlaw. Mag-ampo ta, mga iksoon. Pasalamat ta. Amahan nga langit nun, nagpasalamat kami ginoo o Diyos. Among gi-acknowledge ang imong power, ang imong gahom, ginoo o Diyos. Ang imong soberintiya, ginoo o Diyos. Sa panahon nga ikaw, na banhaw, gikan sa imong pagkamatay. Salamat o Diyos, nga imong gi gihata ginoo ang imong saad nga kaluwasan himuwa kami ginoo Dios nga matag usa nga mga anak nimo Ginoo Lord sigon sa imuhang kabubuton salamat o Dios karong hapuna may you bless this church o God may, may you bless each and everyone o Father in Jesus name